Maayo nga takna mga kaigsuonan ko ni Kristo. So nainangutanan nato mga igsoon nga unsa kunoy angayan nga buhaton kung luya ka sa pag-alagad sa Ginoo. So dali ra kaayo na siya mga igsoon. Ang imong buhaton na magsimba ka kanunay. Sumaor na siya ay pwede nga itong abuhaton. Kaya nga naman nga maluya man ka diha sa pag-alagad sa Ginoo. Gumikan kay talag sara ka nga mosimba. Diha kung talag sara ka nga mosimba, muhinay ang imong pag-alagad sa Ginoo. Nga naman wala mang kamaanad pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kunya kung mabati nimo ang pulong sa Ginoo, medyo murag masakitan ka, unang mamugnaw ka, no? Unang di na kaganahan nga mosimba. Ang imong himuon ani igsuon, magsimba ka kanunay, no? Pamati kanunay sa pulong sa Ginoo. Bulahan pag-abot sa panahon na mosulod ka og simbahan, dili na ka kasakitan. Nga naman, naanad naman ka. Like for example ka nang magsigot sa kabahig maanad. Like for example, mosaka ka og lain nga panimalay. Inigsakaan na nimo, siyempre imo kong ibilin ang si imong sinilas, kay nga naman, maulaw man ka. Maulaw man ka nga naman, imo mang gibatasan ang inigsakan nimo sa imong balay o inigsakan nimo sa laing balay, imo kong ibilin ang imong sinilas. So imong gibatasan ang kabahinan ng mga butanga. So muna nga dili po sa simbahan, kung talag sara ka nga mamati sa pulong sa Ginoo, una nga kung makasulod kag balik, no, diha sa pagsimba, makabati ka sa pulong sa Ginoo, masakitan ka. Kaya ang pulong sa Ginoo ra ba mga igsoon, hait pa sa espaday duhay suwab. No, sakit kaayo ni siya pag dili ka anad. No, una nga ang buhaton nimo igsoon, simba permi. Ayaw ikinabuhi ng kasara ka mo simba sa usa ka bulan. Kaya diha mga igsuon, kung imo nang buhaton kanang ikinabuhi nimo nang kasara ka sa uska tuig mo simba, kasara ka sa uska bulan mo simba, inigsulod nimo og simbahan, masakitan ka. Nga naman wa man ka maanad. Pero kung maanad na ka, ingna kung bakak igsuon, malasigon ka pirmi sa pag-alagad sa Ginoo. So ingon ana ang buhaton nato igsuon sa atong pagkinabuhi ining kalibutan na karon. Kinasayod kita nga kining atong kalibutan karon, punong-puno na sa kaguluhan, no? Sumura na atong buhaton igsuon, simba ta pirmi aron nga ang Ginoo mo'y magahatag og kadasig kanato. Amen. Ayos.